The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Wala ka mo masayod kung unsay may tabo kaninyo ugma. Sama ka mo sa gabon nga makita sa makadyot, ug unya mahanaw. O Ginoo, pahibalua ako sa akong katapusan, ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako kanus ang matapos ang akong kinabuhi. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, ato unang andamon tong kaugalingon. Pinagi sa pagsusi niini kun ana ba kita tinir pa nga mga sala kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ato kining isugid ngadto sa atubangad sa Dios, aron kini pasaylo sumala sa mando sa Dios diha sa 1 John 1:9. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, nga mao ang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manuluwas, aron ikaw mahiluna usab niining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta o mag-andam sa itong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube, to focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing, preserve your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the
activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided God the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, which is your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment in growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth. For we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga suki, mga kaigsunan diha ni Kristo. Aniano sab kita sa atong panag-uban nining Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry, nga atong gipadayon kini adlaw-adlaw. O ganaa pa kita magadupot sa atong pagtulunan nga giuluhan og divine guidance, o sa Binisaya pag-agak, pag-giya, pagtultol sa Dios sa mga magtotoo. Divine guidance. O ato namang na, well, there were topics or points of doctrine nga atong gibiyaan apan agi og klaro kanunay o magpalabas sa atong una-una panumduman mahitungod ni ining maong doktrina nga ang matag usa ka tawo nga nakadawat na kang Ginoong Jesucristo ingon nga ang manluluwas siya diha-diha nahimong personal nga tinugianan sa anak sa Dios, og siya gitawag nag-embahador alang kang Kristo, usa ka saksi, usa ka saserdote, og magtotoo. In general gitawag siyang Kristohanon. But bisag unsa pa ang titulo nga iyang pagahuptan, usa lang gyud ka kamatuoran ang magabarog nga tataw nga just as Jesus Christ represents every believer dito sa tuong kamot sa iyang amahan, ingon man sab ka nimo nga magtotoo, ikaw nagarepresentar sa anak sa Dios dinhi sa yuta. So mao kana nga ang Dios in order to represent our Lord effectively, everyone who is born again, kinahanglan nga siya giyahan sa Dios. O to this end, na kanang saad naga padayon gayod nga diha sa Isaiah 58:1, and the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones. And you will be like a watered garden, and like a spring of water whose waters do not fail. O atong nasayran nga ang divine guidance, ang Diyos nung pag-agak, doktrina kini sa pagdeterminar sa kabubuton sa Diyos alang sa atong kinabuhi, ingon nga mga anak sa Diyos. O ato mang tuki nga ang Greek word in the Bible alang sa kabubuton mao kadtong pulong nga thelema, o sa diha nga ang thelema gamitod kini nagahisgot sa kabubuton sa Dios alang sa mga magtotoo, o kini nagahisgot bahin sa tuyo o plano nga gidisenyo,
gimugna alang sa mga magtotoo didto pas kaniadtong wala pang tanan. O mao bitaw ning usa sa dakong kalibog nga bisag kinsang magtotoo magaatubang mao kanang pangutanan niya nga unsa man ako pagkahibawo pagkasayod sa kabubuton sa Dios o unsaon man sa Dios sa pag-agak o paggiya kanako. How can I be guided by Him? So unsa man kaha ang kabubuton sa Dios alang kanako kung bahinag mga kalisdanan o mga suliran, mga gubunhap nga akong pag-atubangon o atong nasayran nga sa tibuok ng kasulatan, bala ang kasulatan, ang mga magtotoo, kita ang mga magtotoo are continually exhorted sa pagkat-on sa kabubuton sa Dios. Muna ang Efesios 5:17 kanunay yun ang nagaingon nga, so then, do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Kay kung wa kay alamag di ay gitawag ka diha nga foolish. You see? Kay wa man kay alamag. So, ang usa ka Kristiyanon nga wa masayod ug wa makaila o magkakat-on sa kabubuton sa Dios is declared to be a fool. O tayo mahimon yan. Prinsipyo ka na. O that cannot be twisted or dili ka na nimo matuis. Kay ang usa sa mga the most detrimental failures sa Kristohanong pagkinabuhi mao ang pagkaway alamag o understanding sa pulong sa Dios. O nasayod na ang divine guidance, kini mao ang communication of divine will. Pinaagi sa pagpadayag sa Dios, pinaagi diya sa iyang pulong. Mao ni nga itong gitunan. Therefore, it should be obvious nga ang gitawag natong divine guidance, basihan gyud or ibase kini sa Biblia mismo, kaya ang pulong sa Dios mo may hunahuna ni Kristo. It's the thinking of Christ. 1 Corinthians 2:16, which says in English, for who has known the mind or thinking of the Lord, that he should instruct him? But we have the mind. We have the thinking of Christ. So, today, ang bugtong paagi to know positively what the will of God is for your life to hear and understand Bible doctrine. Maning sige na tugtuon ang pulong sa Dios. Mga punto sa doktrina nga mo abot ka nato sa atong paghisgot nini, pagtuki nini mga butanga. So, pinaagi sa pagahom sa Espiritu Santo. Di gyud angay na itong kalimtan ka na. Kaya kung wa ang Espiritu Santo, wa gihapon. Wa gihapoy pulos, wa kapuslanan, Kaya nga naman, ang magtutudlo sa kamatuoran, the only mentor of God's Word, mao ang Espiritu Santo. As Roma 8:14, for all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God. So, there is no divine guidance apart from knowing the Word of God. O ang pagdumala sa Espiritu Santo kananto, kay ministry kana niya. Ministry of God, the Holy Spirit. Together, kining maong mga sinugdanan nga mga pagtulunan of the spiritual life, mao'y kanang purma, the cornerstone for the three mandates of divine guidance, which we will discuss later sa atong series nga pagtuon nini. Okay? Now, last time, by the way, ang atong gibiyaan nga hilisgutan, bahin kadto sa usa ka dili magtotoo nga naman na si Piso 4:18 atong tukbilon kini nga Efeso 4:18
nag-ingon kini, hisgot kini ang unod ba niining maong bersikulo nag-ingon nga ang usa ka dili magtutuo, an unbeliever, ang iyang anaa sa iyang pangunahuna, tawhanon ra, kalibutanon ra niya siyang pangunahuna. Walay mga Diyos nung pangunahuna. Okay? So an unbeliever only has human viewpoint, nga kanang human view, mga kanang in English, sa tawhan ng mga pangunahuna, human viewpoint. So, he is alienated from God's divine viewpoint. You see? Ang usa ka di magtutuo, anaa siya sa kangit-ngit. He is in the dark. Kaya ang ilang pangunahuna, gingit-ngitan man. Okay? Their mind is darkened. Kaya ang usa ka dili magtutuo, dili man siya makadawat, dili makasabot sa mga espirituhanong mga butang, dili. Kay dili man siya like-minded with the believers. Dili siya, awa siya manag-iya o pangunahuna nga susama sa mga magtutuo. He is not like-minded. So, mao nang Kolosas 1:21 nag-iingon usab, and although you were formerly alienated from God and were enemies in your minds because of your evil behavior. Okay? Okay, musod na din sa Juan 15:19. John 15:19. Naghisgot kini bahin sa pagka-embahador kanimo nga magtotoo. Harianon ang imong pagka-embahador, royal ambassadorship. Ikaw kanang representar sa Dios ngadto sa tao. You are representing God before man. Okay. Sa laing bahin, kining mga tawhanong mga pangunahuna, ato na gitawag sa English o cosmic mentality or viewpoint, cosmic viewpoint. Okay? Now, ako ang tagaan og ihemplo. Popular ba ning maong ihemplo nga akong ihatag nimo? Kining ilang gikagubtan o ilang gipang murabag ilan na ning gipang unsa main topic, murag important topic na ni sa kadaghanan, kinigingan lang global warming ng climate change. Kini, paminaw, this is an example of a cosmic system philosophy. Okay? Usa ka na. Di lang usa na to na ipadako, expand kining bahina kay it will entail a lot of time. Now, diha sa Roma 12, 1-3, nagaingon kini, versikulo 1, nagaingon kini, ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Versikulo 2, be not conformed to this world, but be ye transformed. Okay? Therefore, it is of paramount importance, labihan sa mahinungdanon, nga kita magakinabuhi puno sa doktrina, filled with Bible doctrine, divine viewpoint in our mind. Mao nang ang mando gyud, ang tinuod nga mando sa Dios kanatong mga magtutuo, mao ang paglukop. Ako lang nag-iingog lukop sa paghubad sa in English nga saturate. Okay? It is a mandate that we saturate our mind with the Word of God. Mao nang patunon tas pulo sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis hangtod nga dili na kana makalimtan. Mas silsil na gid mo nag-iingon sa in English, so it will sink in. It will sink in mo duot na gina
mahug na diya sa kinailadman. Nagingon it goes down into the inner sanctum of your soul. Ang mga pulong sa Dios, huna sa Dios. Isaiah 55:8 and 9. Unsa gisulti diha sa pulong sa Dios? My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Mao kani mga una-una sa Dios. Mas labaw pa sa una-una sa tao. Bisag kinsang kiniid, makianadmanon diha unsang the wisest. Bisan ganis pagka kanang manggialamon ni Solomon, dili man to makatupong makalabaw sa pangunahuna sa Dios. Kanto hinatag mong bugan ito sa Dios. Kasi huwag makalabaw sa pangunahuna o mga paagi sa Dios. Kini nga itong gipangtunan mao ni. Ako na lang nagingon sa in English nga protocol ni. And you know, the Visayan word for protocol maong paagi. That's the simplest definition we can use. Ang protocol, pamaagi, kalaki sa Dios. Mao na itong gitunan din adlaw-adlaw. Mao na nga, ikaw na bahala diya, usahay, tingali mo yung kapoy na mo ko, murag kanang murag bored na ko sa ilang gipangisgutan. Okay. That doesn't change God's will. Mao man kini ang kabuton sa itong gitunan. It's a matter of choice gihapon. Naranani mo. Moning atong gihatagan kini og dakong importansya, dakong pagtagad, kay menong danon kining pulong sa Dios. Now, these principles of life, mao kini ang kanang magadasig kanato sa tong kinabuhi. Kay ang pangutana mo kini, what's in your thought? Unsa man ang naa si mong una-una? Its results are speech and actions motivated by your thinking, right? Inumdong ka nitong Proverbio 23:7. Proverbs 23:7. You are what you think. Ikaw mao kanang nagunahuna. Unsa imong giunahuna, mao kana ikaw. Ang divine viewpoint, Diyos nun nga pangunahuna. By the way, kini atong gipanghisgutan, may kalabutan ba kani gihapon na basig miyong nawa naman tas passing sa tong kanang diskusyon, no? Wa tamawa. Ato ning gipanghisgutan kay may kalabutan pa kini niining divine guidance. Mga kabubuton, mga tuyo, mga plano sa Dios. Mao ni atong gitun-an. So, divine viewpoint, balik ta. This is the thinking of the believer who is advancing or maturing in his spiritual life. Ang mga Diyos tong pangunahuna, mao kini pangunahuna sa magtutuo nga nagasibog nga to sa unahan sa iyang espirituanong kinabuhi. Now, kining human viewpoint, okay, mutabok ta sa human viewpoint. Unsa to ning human viewpoint? Panghuna-hunang tawhanon o kalibutanon. Okay? Daapil na ng mga dautan diha, of course. Dautan mga kaning mga butanga. Okay, human viewpoint. Diin man ni magsugod. Atong susihon ro. Where did it start? Well, it started in the Garden of Eden. Sa diha nga si Isha, kanhing original nga ni Iba naman siya sa pagkalaglag na nila. It started in the Garden of Eden when Isha was deceived by the devil. Nalingla siya. Ito atong giingon nga naman ang babae may giunag duol ni kanang Satanas sa pagtintalo man tong laki.
kadto sa Ish nga kanang original nga ni Adan. Okay? Kadto si Ish, kung gihaan to siya mo attend og Bible study ni Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo conduct siya Bible study dito sa Garden sa Eden, in the Garden of Eden. In the cool of the day, magatudlos Ginoong Jesucristo sa pulong sa Dios. Pulong niya. Okay? Iyang gitudloan sila. Supposed to be silang duha. Apan kini si Isha kay na may pagkatapuan, magiingon sa tong mga kabataang absinos. Absinos man siya mo attend sa Bible study. So, kuwang siya kahibalo. Kuwang og kaalam sa pulong sa Dios. Si Ish mo ay dagandaghang doktrina. Kini si Isha mo ay minus-minus mo. No? Mautoy unag yung duol ni Satanas. Nga kini Satanas yung sword siya sa bitin, sa has. Mautoy yung isudlan. Kaya nga nung mga has mapoy yung isudlan, dili man itong mga ilipanti, marunong sa diha, kanang kanding, marunong sa nga nung mga has mapoy yung isudlan. Okay. Antong panahon na. Okay. Kining paghisgot na to nininas Biblia nga kini mo ni gitawag og kanang eisagogics. Okay? We interpret the word of God through its history. Kanus kini suwata kanang mong bersikulo o kapitulo. So history ang isgutan nato niya. Adtong panahon na ang mga has, ato nilang gamito ng has, although in general term sa Bisaya, bitin, ang general Cebuano term is bitin, or kanang malagi has, sa Binul-ano na, okay? Kaya ako, taga Bohol man, maula na akong gamiton. Has, maumana atong termino dihang has, sa Cebu, bitin, o sa mga uban pa sa Mindanao tingali. Okay, has. Nga naman ang has, may gisudlan lagi ni Satanas. Paminaw, tungod kay antong panahon na ang has mo ay paborito nga pet sa mga katawhan. Paborito to nila. Di ba sama karong panahon sa na may mga pet sa mga katawhan, mga iro, mga iring, may uban ganing mga unsa na diyan ay mga buaya. Okay, mo makita na Steve. Apan kadtong has mao'y paborito nga pet nitong panahon na. Ug kadtong has nitong panahon na dili magkamang. Mutindog na siya, musulti nga kuyaw kayo musulti. Nga madanigo ka nga kuyaw girang iyang mga panultihon, mga convincing kayo, persuading kayo nga madayo ka, malinglagyo ka. Okay? Nagkaroon, gisudlan ni Satanas ang has, og miduol nga tos babae, mo giuna ang bayi. Wais good ni si Satanas. Lantip na siya panabot. No, tong siya di smartest nga creature sa Dios. So wa pa siya malaglag. Karon he is already kanang very cunning na siya rong pagkalaglag na niya. Okay, mao na ni. Iyang gi pangutana dayon tong si Isha dali ragod. Ano sa mangyoy gisulti sa Dios ninyo? Nga gidili, gidid-an magamo. So maingon si Isha, gidid-an mi oy. Gidid-an mi sa pagkaon niya ng kahoy sa pag-ilas maayog dautan. Bisan ganis paghikap niya na mamatay mi. Unya, tabisa, tinuod ba? Nga maingon ng Diyos nga bisas paghikap niya na mamatay sila. Wara ba mo ingon ng Diyos? Natanawa. Mao na resulta sa mga absinos. Mao na
hinungdan nga wa na pakapinan na ni isa sa pagsulti. Ang Diyos nag-ingon, nagdili lang nila, ayaw ka mukaon. Kaysa lang mukaon mo na, mamatay ra ba yun mo. Mo na isulti sa Diyos. Wa mo ingon ang Diyos nga, bisas paghikap, mamatay. Na mo na, dito, miingon si Satanas, uy di na tinuod. Giingnan na mo ana, gididan lang mo, kay dili buot ang Diyos nga mahimo mo pareha niya. Nga maabri inyo sa labutan. Mahibaw na mo sa maayo o sa dautan. Mao na nga, gididan mo. Kay mo, kaon gani mo na, mapariho mo niya. Niya mo na maabri inyo sa, unsa, manggialam mo na mo. Nadani ba ang bay? Nadani kayo. Dito. Mikuha siya usa ka bunga. O miingkib siya. O manay binulan nung sinultihan, no? Miingkib siya atong maong dili ra ba apple to, dili ra ba mansanas. Sa original, wa na maghisgot og mansanas. Just the fruit. Bungas kahoy. Okay? Hingkaon man ang babae. Diha, laglag siya. Na maon na to. Didto magsugod, balik ta sa tong main topic, didto magsugod ang human viewpoint. Okay? Didto magsugod sa dihang nalingla sa ni Satanas ang babae. O gitunulan man po niya ang iyang pares nga si Ish. Uy Ish, dali, kaon na rin lami, hindi ay. Kinigidili sa Diyos. Yung kaon ba ang laki? Kaon mo lang. Kaon kay nisunod na siya sa nabali na ang otoridad. Na under na ang lalaki niya ng higayo na. Okay. Actually, paminaw, human viewpoint originated from Satan himself, who convinced Eve to eat the forbidden fruit of the tree. Okay? Mga to, human viewpoint. Sabot ka? Now, sa ato pa, kung human viewpoint ang nagahari diha sa imong kanang huna-huna, then, mao kanang may tabo. Not only that you become a fool, but unsa, you've been fooled. You see? Nailad ka. Kay si Satanas maura na labing banggiitang mangingilad. In fact, he is the father of unsa, lies. Amahan siya mga bakakon. Mao na nga kadaghanan sa mga magtotoo mismo, okay? Mismo mga magtotoo, fellow believers, nga mga negatibo sa pagtuon sa pulong sa Dios. I'm sorry to mention this again. Tingali mo yung ako na po igo nila. Mangigo malagi na sila. Wara ba? Dili ako ang nakaigo. Kitang tanan ang igo. Why exempted? Kini iyahang pulong sa Dios. Mao bitaw nang ingon this Hebrews 4:12, the Word of God is alive and powerful. Ang saan man na? Buhi o nagalihok nga gamhanan. Sakit. Kung maigo ka. Mao na. Okay. Mao na nga kadtong mga negatibo. Wa gyud sila capacity sa pagkinabuhi. They don't have that capacity for life, for kanang love, for blessings. Wala. Mao to si Pablo mismo nagaingon. Dias Filipos 4:11 sa may gisulti niya. I learned to be content whatever the circumstances. Kay, nga naman, tungod kay diya si Pablo kanang right priority in life. Husto nga, unsa, kanang pasiuna sa kinabuhi. Right priority. The right priority, listen, the right priority in life is very important.
diha sa Hebreano 12:27 o namin 2 nagaingon kini, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Na, the Lord Jesus Christ had joy. Diha siya ay kanang kalipay while he was hanging on the cross. Kaya nga naman, tungod kay dihay divine viewpoint, Diyos nun nga pangunahuna, mao'y diha nagahari sa iyang iyang kalag. See? Mao po na ang buot sa Diyos nga atong matagamtaman. Kasabot ka? Mao ning atong giyatagan kini og dakong pagtagad. Right priority in life is very important. O mao na nga kitang mga Kristohanon nining panahon sa simbahan dasig kita, giawhag kita nga maga kumplito kita sa pagtukod nining ginganlan nato edification complex of the soul. Nainumdum ka ba? Nining gingon tagdak balay sa atong kalag. Okay, unsa man tong kanang pila man to kaang-ang. Well, so far ang atong isgutan 5 kaang-ang kini. 5 kanang stories nga atong tukuron din sa atong kalag, of course. Okay? Ang nagasugod nini ang ground floor ni ining maong ECS, Edification Complex of the Soul, mo naginganlan og grace orientation. Unsay ibot pasabot? The other name for grace orientation is humility. Ang atong pagbaton og pagkamapaubsanon. Okay? Kay tuod bahin ning humility. Okay? Pagkamapaubsanon. Kining prinsipyo ha, tanawa tutuki kini labing mainungdanon kini. Kay kung bahin na ganis pagtuon sa pulong sa Dios, ang mga hugpong sa mga tao nga kinalisdan tudluan mao kadtong mga mapahitason. Gusto? The most difficult group of people to teach are people who are arrogant. Mga mapahitason, mga arugante. Ang ilang pagtuo silang kaugalingon, mas labaw pa sila sa tanan. Mas nahibaw pa sila sa tanan. Mauning mga arrogant people, they are not teachable. Lisod tudluan kini sila. Mao na ning singit lang damay tungod ning humility. Humility is a virtue, right? Mithi ka na, hiyas ka na. I don't know if sakto ba ng Bisaya. I think that's right. Hiyas. Kristohanong hiyas ka na. Ang pagkamapaubsanon. Mauning ang grace orientation lain nga na sa pagkamapaubsanon. Mao na ang unang ang atong tukuronon. Ikaduha. Okay? So, grace orientation, may unang ang ikaduha. Ang imong agalo na sa mga detalyes kinabuhi. Ang sabot pa sabot. Kini bang mga detalye? Unsa may ehemplo mga detalyes kinabuhi? Tanan. Kung imong yung tanawon ha, tanan. Imong asawa, imong bana, imong mga anak, imong balay, imong mga sakyanan, imong trabaho, imong kanang negosyo, uguman pa details of life. Gusto? Mga detalye ni sa kinabuhi. So karon, kung ikaw agalon ni mga detalye sa kinabuhi, agalon, you are the master. Ang imong role ingon nga master sa mga detalye sa kinabuhi, mao nga ikaw makakontrol. Kasabot ka? Ikaw may magdumala ba? Nga dili ka kanang dani o di ka magpada nga panalitan imong silingan daghan na siya mga sakyanan nya mo yung uy
Mura magnalupigan ako ini nga akong silingan, kinahanglan po kong daghang sa kyanan. Mura lang ni exaggerated, mura lang example. Apan mo na himplo lang niya itong paghisgot ni ini nga kanang ikaw mo ay kanang ulipon sa mga detalye kinabuhi. Ulipon ka kay ano man. Ikaw may nada. Wala sa diha nga ikaw mo ay kanang agalon, you're the master. Dili ikaw mo ay mada. Ikaw mo ay magda. Kasabot ka. Ikaw magdumala. You can control ba? So I hope na tuhog ni mo na nasabtan ni mo na. Mastery of the details of life. Mo na ikadwang ang ikatulo nga ang relax mental attitude. Unsa may pasabot nining relax mental attitude? Well, ako lang ni gihubad sa Bisaya nga hayahay ang imong pangunahuna. Gusto? Hayahay. Ang imong pangunahuna na ipagkahapsay, hayahay, huwag samok. Mo na relax mental attitude. Mo na ikatulong ang. Just imagine kung imo na ning masinati. Okay, andun ta si kaupat nga ang. Mauna ni ang inner happiness. Sa may binisaya nining inner happiness. Well, ingnon lang nato sa binisaya, sulod nun nga kalipay. Okay? Kalipay ni mo diha sa imong sulod. Okay? Inner happiness, God. Imong mapanag-iya, imong masinati kinis panahon nga ikaw nagasibog sa unahan sa imong kanang tigom og daghang mga pagtulunan sa Biblia, mga doktrina, ingnon ta. That's the right term. Doktrina. Kini atong ipagtunan. Doktrina ni. Na mag-uban po kung maghisgot ng doktrina, hala, mga doktrina naman nilang hisgutan. Unsa kaning mga tinuhuan, aning mga tawhana. Okay? Lain ang ilang interpretation of doktrina. Wala sila masayod ng doktrina. That is the term for the Word of God. Pulong sa Diyos. Huna-huna sa Diyos mo, doktrina. Kini atong itunan. Mo ni doktrina. Okay? Nagkaroon, mo na ikalima, ay ikaupat nga ang inner happiness. Ang kinatumyan, ikalima, mao na kini ang imong pagkaokupado kang Ginoong Hesukristo. You are now occupied with the person of the Lord Jesus Christ. Unsa kanindot kanang pagsinati nato kung kita okupado na gyud kang Ginoong Hesukristo. Okay? Unsa may butas sa buto okupado. Maoray imong gihuna-huna. Siya ra gyud imong gihuna-huna. Pariha atong ikaw nahigugma og usa ka binuhat nga. Mo na giingon sa akong higala nga cannot sit, cannot stand kay maoray iyang gihuna-huna. Si Ginoong Hesukristo na karon may nagahari di sa mga una. Siya na ang number 1. Kasabot ka? Mauni ang atong gisgutan nga edification complex of the soul. Dakbalay sa atong kalag. Okay? So, we must complete. As believers, we are mandated to complete this structure, the construction of the edification complex of the soul. Now, sa laing bahin, hinumdumigid ni, as long as your mind is empty, why sulod kabhang? Unsa may mo take over? This is a test nimo. Ikaw nga taon-taon na yung nagasunod-sunod ni nga itong pagtuon. If I ask you, as long as your mind is empty, what will take over? I know some of you can answer that right away. Can answer it right. Paminaw.
As long as your mind is empty, emotion takes over. Namo na. Ang imo ng pagbati karon maoy mo take over. Mao na mag-control. Okay? And you are in trouble as far as your Christian life is concerned. Question: are we willing to run the distance in one journey of life? Makaako ba ta? O kanang makahimo ba ta sa pagdagan sa distansya in one journey of life? Because life becomes consistent to a believer sa diha nga kanang maong magtotoo becomes consistent sa iyang pag-unsa, pagtuon sa pulong sa Dios. Malaho tayon, masubayon. Ang usa ka magtotoo makaangko na sa katakos sa pagkinabuhi, whether in prosperity or adversity, sa diha nga siya napun-an na sa doktrina sa pulong sa Dios, og siya napun-an sa Espiritu Santo, og siya anaa magapuyo diha sa iyang operational divine danosphere. All of these things, paminaw, is a mental attitude niya sa atong panghuna-huna. Again, let me repeat this. The Christian way of life is a mental attitude life niya sa atong panghuna-huna. Okay? So, anaa diha ang operational divine danosphere diha sa imong huna-huna. O ang Kristohanon nga kinabuhi nga imo karong gisunod, anaa sa imong panghuna-huna. That is, to sum it up, the Christian way of life is a mental attitude life. It's a system of thinking. You see? Kaya mo maning rumbo, mo ni puntariya sa puno sa Diyos kini itong panghuna-huna. Gusto? Kini. Mo na pasudla na. God even mandates believers to saturate that mind. Lukpon, mo ni binisaya sa saturate. Lukpon ba? Lukpa. Malukop. Ini nga atong pangunahuna sa pulong sa Dios. Aron atong mapanag-iya ang katakos sa pagkinabuhi. Naa na diha. Capacity for life. Unsay but pasabot ning capacity for life. You can handle any kind of life, whether in prosperity or adversity, and you're filled with Bible doctrine, and we are filled by God the Holy Spirit inside diya sa imong operational divine danosphere. On the other hand, sa lain nga og sa pika sa imin, ang tawhanong panghunahuna started in the Garden of Eden at the time Satan persuaded the woman to eat the forbidden fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Namo to. Didto gyud musugod, it originated there. Ug mao kadto, that was how Satan introduced human viewpoint to mankind. Satan's deception on Eve, ang iyang paglingla ni Isa nga karon nahimo ng iba. Mao na nga unsa ka importante gyud sa pulong sa Dios diha. Ayaw nakalimti ka ng Isaiah 55:8-9. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. Actually, ang human viewpoint all started when Lucifer, atong i-rewind gamay, when Lucifer revolted against God dito sa kaniyadtong eternidad, milabay nga eternidad, eternity past, dito magsugod gyud si Lucifer gyud nag-una nini. Ang usa ka magtotoo can still be influenced by evil ra ba? Though he cannot be possessed anymore. Timan nini ha? Ayaw na gyud ni kalimti. A believer, ang usa ka magtotoo, mahimo nga siya ma-influenced
sa dautan by evil. Apan nungka dili na gud siya mapuy-an sa unsa ni Satanas, di na siya kanang mapuy-an sa kanang demonyo, okay? He can be influenced by evil, by the demons, but no demon can possess him. Kaya nga naman dihang Espiritu Santo, wana'y luna ang demonyo. So, nahibaw naman ka, there is a battle between divine viewpoint and human viewpoint. Dinhi sa atong sulod, inside our mind. Unya, dili ka makapildi niya ng tawhanong pangunahuna kung wa kay Diyos nung pangunahuna. Sabtag na, nahiaway tali sa tawhanong pangunahuna o sa Diyos nung pangunahuna. O dili ka makapildi, okay? Di na mo mapildi ang tawhanong pangunahuna kung wa kay Diyos nung pangunahuna. Thus, gikinahanglan nato ang Diyos nung pangunahuna very badly sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Okay? Ato ni padayon ugma. Ya pa'y daghan itong pag-aisgutan. So, ayaw kalimot sa padayon sa imong pagsubay niini sa sumpay ning atong series nga pagtuon niini sa atong giduputan nga doktrina, divine guidance. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, sa imong pagtudlo ka na mong dugang pang mga kamatuoran nga mo na kining pundo dinhi sa among kalagod Diyos nga ikadugang sa mga doktrina nga niya na nagapundo sa among pangunahuna nga amo kining gituuhan ug amo kining gamiton sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Wala kami mahimo sa pagpildi sa mga tawhanong pangunahuna kung wala kami yan ang imong pangunahuna o Diyos. Busa nagapasalamat kami kanimo sa imong pagkatinumanon sa imong mga saan. Ubani kami sa among pagbuwag ng adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik. Nini nga among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, o nagampo kami nga panalanginan kining maong ministry nga magapadayon kini sa nga imong gamiton kini o Diyos sa pakaylap pa o tudlo ngadto sa nanginahanglan niini. Kay mao kini ang imong tubag ngadto sa ilang mga pangandoy, mga tinguha nga makaila sila kanimo o Dios o makadawat sa imong mga kabubuton, mga tuyo, mga plano sa ilang kinabuhi. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo kini among pasalamatan. Amen.